Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan. Heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka! There you go, it's 11:39. And of course, nadunggan na nato ang last part. Medyo naglisod gid siya sa pinaka-last. Ang ending, medyo time to muni-muni muna, no? Noon, ang kaminyoon, dili man na siya kanabitang lumba, nga kung kinsay pinaka-perfect ka kaminyoon. Kailangan na gid masulban na gid karon. It takes time para makarealize ang isa. Whether kajut ra nga time, bulan ba, or sometimes gani years and decades gani na makarealize ang uban. Diba? Nya, lahi pa gid kung makaanak sila, no? Kay mapugos na dayon ka kay naana din ka sa kuan na imong anak. Nya, for the wrong reasons ba nga mostay ka. Wala ninyo na patch up ang inyong mga differences with each other on sa inyong mga pagmahay. Feeling na ko ang nagkulang gyud ani sa ila is ang pag-istorya, no? Kung nagyud kay asawa, imo gyud himong best friend sa iya tanan ang istorya. Communicate sa iya per me, mo gyud na siya ang key, one of the key na siya. Pero dili lang kana. Kaya lisod sa kay istorya lang ka tapos di mo siya paminawon ana. Sa man din ang communication. Two-way biya na. Sa atong mga nakarelate diha nga bag-o pa namin nyo, pwede mo makatawag karon ha sa 0995-335-2093 or katong mga kapamilya nato diya nga dugay nang naminyo og naay gusto nga i-emphasize nga gusto nila nga matun-an nato pod, pwede gapon mo mutawag ha. I-dial lamang ang 0995-335-2093. Once again, ang akong ipangita is katong nagminyo na. Okay? Hello, may gabi. Hello? Hello, kinsa name? Hello? Hello, kinsa name? Si Erika ni. Jerica, paki-off sa radyo be para magka-sinabot ta. Okay na? Okay na. O, di na ako kakadunggan na akong self. Nag-loudspeaker ka ato ganina? Oo. Ayaw lang i-loudspeaker para magkasinabot ta. Jerica, pila na kaka-years nga minyo? 7 years. 7 years. O, 7 na po di mong anak. Wala ko yung anak. Aw, sabi na ako 1 per year. Nganong wala pa man? Wala. Baog man siguro ko. Ha? Nganong happy kay ka? Wala na. Nganong happy kay ka? Ay, baog magugu. Proud, Kamu sino? proud lagi kay kastanan. Ang uban nag-ampu-ampu na sa simbahan. Ikaw kay, proud niya. Ako baog ko ba? Yeah. Ramanggit. Amo ba? Yes. Unsa may namoy conflict sa imong bana karon? Or naagian sa una nga gusto nimong i-share? Oo. Mo na gyapog inana. Charot. Nakarelate ko no hay. Asa nga part ato? Katong kuan. Kanang kuan. Pag uli niya nga ay mulakaw siya nga. Di siya mananghid. Nya. Tempa, wait lang. Ayaw paminaw na imong abay. Kanang imong istorya mo i-concentrate ha kay para di ka malibog. Okay? Ito yung name? Sa name nimo? Jerica? Kanang pareha sa iyang kuan gyapon. Unsa to imong pangalan? Erika. Erika? Oh. Pareha sa iya nga
Dugay ga uli. Oo. And then, Yeah, di na siya gapananghid. Mm-mm. Tapos, magsuko-suko din siya pag uli niya. sa may imong ginaingon, singka ba ang imong pag-ingon or hangyo ang imong pag-ingon? Ha? Giunsa nimo paghangyo sa iya kanang pinasingka or pinamalumanay nga paghangyo? Kuan, kanang, dili sad siya pinasingka. Mangutana na nga kuan. Tingog. Eh. We. Lagi. Char. Sure. Murag piling na ako ang imong giingon na to kay ngano dugay naman po kaguli. Oo, naglagot. Oh, tanawa. Oh. Di lugar na pinasingka. Ngano na dugay naman po ka. Oh, gi-judge na nimo siya daan. Dili, oy. Ay, tanawa gani. Kaming mga lalaki, pag uli na sa balay, example, wala mi gibuhat nga mali ha. Example lang, nadugay lang gid mi. Example, nagpalit lang gid mi pan na. Nagpalit mi pan mga alas 6. Natagak ang pan. Gipunit sa mga bata. Kamo na lang din gipalitan ang mga bata. Kay Luoy, kay gipunit ng taon sa mga bata. Gipangkaon. Soon, marag nagkuan ba? Kawang gawa. Ana lugar. Nya pag uli dayon giingnan din kag kalit. Ngano na dugay man ka? Imagine sana. Oh, 'di ba? So, 'di ba dapat mingon ka, ay sige, sulod sa ganang nadugay lagi ka, love. Ay, mangutana ra gani. Gahi mo kay agtang. Oh, tanawa imo pag yung inon nga gaig agtang, so parang gisaway na nimo siya. So, parang gidaot na nimo iyang agtang. Importante biya ng agtang ha, kay permi biya na walay sanina. So nanapog kay nahimo nga kuan kay tungod sa atong mga emosyon lagi, di ba? Kay usay man pud ang mga girls kung mag-una ba mag-una advance mag-isip. Lagi. Yeah. And then ang reaction nimo is abi nimo naa ka sa right timing nga naman ko'y right nga mangutanan sa iya. Pero pinasing ka man. So ang resulta sakto ba ang resulta? Nahimo ba ang imong purpose? Nakuha ba nimo imong purpose nga gusto nimo nga muuli na siya sayo? Kasi naman gapon nga mananghid. Tama pod kung napod siya sa laato nga wala siya nanangid. Tama man pud ka pero ang way how say man gud tungod sa atong emotion makalitan ta. And then, sa pa imong problema sa iya? Ang katulig yung kuan, katong iyang uyab, ay tumuli o hubog. Nagabaan sa to siya kay gauna-una man. Tuwa ko sabot. Kasi maguna-una ka nang di kanya ubanon? Pag maglakaw mo, dili mag-holding hands? Erika. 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 Oh, Ano ka? Nalibang ka? Binuangan raman ko ni mo, Erika, eh. dili man kay nagtingog man gyud ko. Nagtingog? Nganong wala mo ko yung madunggan? Ambot. Ilungon ta karon. So, unsa pa nagubog-ubog siya? What do you mean naguna-una? Muli gubog kanang pag ikaw mulako kada kasampad ka sa kananguwag. So, kitsa man yung istorya imo or katong imong friend na sloyo? Ako. Ngano siya may nitubag? Ambot siya ni gibidli mo siguro ni siya. Siya na lang akong sige, siya na lang akong kuanon be. Kato be akong pangutanon about atong part. Itsay pangalan? Ay, way, klaro man ni sila. Oy. Dugay. Guwapo na to, atong istorya. Unya, igilibog-libog lang ninyo ang atong mga listeners. Kasi tagidan niyang mauban ba? Live ra mo sa YouTube, oh. Kiri ka.
Hello, another caller. Hello? Wala po yung tubag ani. Okay, iyan ang gi-cancel. Siya nag-cancel ato. Hello, next caller. Bi ka nang dili binuang bi or kanang seryoso nga mo share ba kay sayang kaya tong oras o 10 minutes na lang. Hello? Hello, Master Fox. Ay, Brad. May gabi, Brad. Ano siya pangalan, Brad? Si Patrick, Master Fox. Patrick. Pila nakaka-years nga namin nyo, Pat? 5 years na, Master Fox. 5 years na may anak? Lala, Master Fox. Kung siya'y naasa tong drama nga medyo dito ka nakarelate kaayo. Paano naman, Master Fox? Kailangan, hindi gusto itong isa. Mm. Iyan yung siguro sabton, para away-away. Naay na itabo day sa imay nga na. Lala, Master Fox. Giyon sa man pagkahitabo ikaw ang desisyon. Dili, akong misis. Nagdesisyon siya iya. Ang decision sa iya, tapos... Nakabalo na lang din ka. Oo, yung Master Fox. Unsa may iyang gidesisyon di ay? About ng kwarta, palit siya. Hurot na tanan. Tapos, kabalo na ako. Wala na kwarta, wala na ba. Unsa day dapat imong kuanon day ato na day kay gahinan ato? Oo, dapat iya kung inundaan. Mm. Para matabangan ako sa ito yung paliton. Para ang mabudget nimo sa imong mind pod ang imo na lang di na lang kung palit ato kay mas importante man ning iyang paliton marag nga na, di ba? Yung Master Fox. Kana financial nga decision making. Unsa pay lain nga mga decision making about sa bata? Di dapat magstorya ang kuan mga magtiayon pag matulog na magstoryahanay. Oo, angay ko na, Master Fox, yan ang banding. Kay So, nagpamino mga sira nga isa. dili kay kung mangitngitan lang kay muna dayon basta mangitngitan di ay. Say tulog mo then storya mo about life, di ba? Daw bi nay one time nga nag-decide siya and then naulit ka na unsa man ka? Naulit ko, Master Fox, kay Nya giunsa nimo pag-confront kay naulit man ka na unsa man nimo siya? wala naman siya, magpasuso ko lang, Master Fox. Ana lugar suko-suko bundak-bundak ana lugar. Oo. Kung magyapon mahimo, Master Fox. So ay imong mata na dako-dako mata na. Dako-dako muscle ana lugar. Wala ka niingon, wala day ka ni communicate, di ba kailangan mag-communicate ka nga, darling. Anong yung man sa tong gibuhat nga dili man pwede na dabi karon. Oo, ako na nangingnan, Master Fox. Pero dito na dayon na pag na kuha na ka nahuwasan. Oo, Master Fox, nga, yun siya nga. Base nag-inom-inom po ka pag-awaman ay kung di ni pwede hawas ako. Ana, wala pod. Sabi mo, kayo na, Master Fox. Mayo. Kudo sa mga mga husbands nga dili na gainom o dili gyud gainom. Kay at least magamayan ang minus-minusan ang problema, di ba? Lagi, Master Fox. Ito na lang yun ng unsay tawag panindigan. Nga dili gyud ta mo inom kay para minus-minus lang ba? Ano na, Master Fox? Tubig. Pwede ra. Kay the more ta influence ta sa sa ilim nung makahubog, di man ta makakontrol dayon, abi na to makakontrol pa ta. Butang na nag-away. Di ba? Anyways, so imo siyang naingnan o giunsa nimo pagpamaagi karon para makabalumi. Unsa nga pamaagi para makasabot siya. Master Fox? Giunsa nimo pagpamaagi ba nga murag makasabot siya sa imong gusto pasabot. Ako lang yung gignan, Master Fox, na abot talaga itong pag-budget lagi sa kwarta. Dili pinasingka. Hindi nga, Master Fox, kaya na mo mangyapong away o singkahan, Master Fox. So, giunsa nimo gitreat nimo siya dinner o unsa man na? Giunsa nga pamaagi? Kung
Kanang kamulong tanday-tanday, ana. Ana, lugar. Oo, pwede ka mo Master Pops. Walay suot, ana. Wala, Master Pops. Pwede po pagkahuman, di ba? Oo, pwede po sa naman Master Pops. Kahuman kay, happy man, Gang, samang gang. Katong imong gigastugang ba? Palihog ko gang, ayan natubuhata gang ha, kay dapat parihata sa desisyon gang. Sige gang, sorry na gang. Na, so happy mo ato nga moment, walay mga, pero init Oo, ang, ayaw lagi away Master Pops. oh, dili init ang ulo pero init ang lawas. Bugtog eh. Abog no? Ay na, pag electric pan, ipainit sana. Anyways, Pwede mo lagi Master Pops. sige, greet na na imong mga, saan na imong asawa? Great lang na akong asawa nga. Iya kong gising paron kay. Ay! Mata. Nakainom-dom siya ato nga time. Dahil tigas na ko sa table sa mga aliyangkin. Tulungan lang sa iyo para buntang ako. Biyahin na po, Master Ana, Pops. ana. We need sleep gyapon. Robot man gani, pahulay. Kita pa ba ka? Mo recharge man gani ng robot, ang tao pa ba ka ha? Isa pa. Mara? Ano yung Master Pops? Rigas na ko sa Kabatuda Timbro. Wala na Master Pops sa Bulwa Terminal. Ayan. Salamat. Sige, salamat kayo ha. Ayan. Sa ka-driver ang atong caller di ay. Nakabot na sa balay. Wala na tayo igon time mga milya. 11:56 na gamay na lang yun ang time para magbabay na. Agad salamat be sa mga nag-text be atong basahon be. Good evening Master Pops. Mantisoy ni I have real experience in tonight's letter sender. If I have time to share, it's my pleasure. Pero pwede ra na iman mo nang ikuan diha. I-type ni mo na di akong basahon ron na patay pila ka minuto. Kung maapas. Sige, sa mga gusto nga mo hatag silang opinion. Dear MOR, malit na bagay, akong advice Master Pop sa bagong minyo dapat istorya jud sa imong partner unsa imong plano. Tama, no? Kana mga plano-plano dili kay ikaw ang amahan, ikaw ra plano sa tanan. So imong istorya sa imong partner. Love, ingani ba akong plano okay ra na sa imo ingana makaya man nato. Kaya di man pwede nga ikaw ra ang gahago pod. Meaning, naghago ka, nangitag kwarta, then siya, unsaon niya pagtabang anak karon mo na siya. Dili kay ikaw lang tanan, lalaki biya ka. Unsa na niya eh? Hindi porket lalaki ang kuan, mga girls. Payahay na din mo. O, sa mga boys pod, di porket ang babae kay hardworking kaayo, maghanday-handay ra pud mo di ha, magitatag pamaagi sa snonsan. Sana naman na itong pagkalalaki na naunse, pakita po na di ha. Responsable ta ba? Okay. Para sa tadya, go with the flow. Yan, salamat sa mga natag silang opinion kaganina. Master Pops, akong advice sa bagong minyo, dapat open-minded sila to each other. Dahil dili jud mamakak. Ayan, kana ang pagpamakak manggod Master Pops kay masugda na gay na siya. Magpirmi na dayon na. Tama. Sa masugda na bitaw nga, nakikwarta dia. Wala. Giyatagan day kwarta. Namakak na ka ato. Kung sa sunod nga pamaka ato, mas dako-dako na. Nagkaon na ka. Nagkaon ako. Sige, gutom. Tod, lain na nga mga sikreto. Kitsa imong uban. Isag ka uban, imong chicks kay nga friend. Ino na nimo, ay silang kuan naman, silang brad kuan naman to.
Eh, nag-inom mo, wala, inom mo. Ako, ubog. Iliro. Klaro kayo. So, nagkadugay, nagkadako ang mga bakak mo nang iyang pasabot ato, ha? Sometimes, magsugod sa ginagmay, no? Maliit na bagay, pero lumalaki pala ang problema. Kita ra nagpa-complicate sa atong life. Di man ina? Kita ra ang nagpa-complicate sa atong life. Kita ra ang nag-decide nga atong life ing ana. No? So, ayuha. Ayuha imong kaminyon kung kailangan na siya sa imong kaminyon. Kung di mo na kaya kung ikaw ra, so kailangan i-istorya na nimo sa imong bana asawa. Kung sa inyong problema, communicate. Sa pride ang mag-iral, dili na iingon na noon. So secret ra day ang tanan na aman day kalagot. Always remember na you are one. One decision, one happiness, one sadness. Kung magutom ang isa, gutom tanan. Diba? Tama? Kung naglisod ang isa, dapat lisod tanan. Kung successful ang isa, success gihapon sa tanan. You are one. Anyways, wala na akong igon time. It's 12 a.m. This is Master Poppy saying, don't worry. Be happy. Kung may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumoment, okay? Bye for now, but see you again tomorrow. At the same time, gihapon alas 8 ko magsugod after sa quickie time ni Maria Filingera sa MOR University 2.0 mi magtandem. And then, of course, same time, alas 10 sa kagabing noon, magsugod ang atong Dear MOR. Another episode na naman tomorrow. Gwapo ni nga episode, it's about talent. Hashtag Dear MOR Talent. Dear MOR. Hindi pagsisinungaling at panloloko sa kapwa ang paraan para makuha mo ang gusto mo. Kung may gusto ka talagang bagay, paghirapan tsaka pagsikapan mo. Abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR Talent. About talent tomorrow na siya, ha? Medyo, ano siya? About achievement baka, ha? Tomorrow na. Tangi. Sa mga single ladies and single moms, itaasin yung mga kamay. Pukis na ko sa inyong ilok, be. Ready na, ready na. Single ladies, mga byuda, ready na mo. Itaasin yung kamay, kaya mukis na ko sa inyong ilok, be. Itaas gamay kay, para di kay umubos. Ready? Sarap naman. Isag di na siya makakiss ato, ako na lang, ha? Now, I'll be leaving you with a quote. Mga kapamilya, mga megs, gikan ni sa atong drama tonight. Hashtag Dear MOR, maliit na bagay. Dili kailangan perfect ang kaminyoon nga gusto nimong nindot.